Tan, ipusan ng tamtax, kaya basig matunog ta. Noon sa mga kadong, naayon naman ang takay sa imong pagkadisgrasya, nga nung napa man ipik. Na, basin sa mga tambal na nay, na-overdose na. Anong ma-overdose man? Tama man to akong painom, kaunom sa isa kadlaw. Taka naman ka nay. Ang iyong sa doktor, 3 times a day na daw. 3 times a day rin ito, Tan? Mao na, magpainom ng tambal, di mabasa-basa. Ay baw, bitaw kang di ko kamao mo basa? Ikaw ang tato ni basa? Kailangan na po na ito ni ipa-check up, Tan. Dili nay, dili na kailangan ng doktor. Ang kailangan na binisaya. Naan ako ng binisaya. Nadaghan ba yung binisaya dari? Mangwarta raman pod. Pero di doktor mo ni nay, di ko mo suporta. Nga naman pod? Anong hindi naman po ka mo suporta, no? Duda na ko ani nay, gidautan niya or gibarang. Unya, kung gibarang na, kinsa man pod? Kung gidautan pod, kinsa man po mo daot niya, nga man ay kontra. Minawa yung tingog nay, nalahi na, murag dili na siya. Tubangi ko ba? Nay, mo na ingon ako nay, kinahanglan tag manambalay. Duda sa nakutan. Ang problema nay, asa ta mangita og manambalay? Doktor na lang katan. Mahasol pa saan ang manambalan, Tan. Doktor, di lagi na kailangan ng doktor nay. Pangutan adotan, ang sanayang gibatitan. Saan ang pagpangutanan na to? Nga di man ang tubag, siguro magsakit. Duda na kutan, kay kanang tiil iyang gigunitan, na diha ngot-ngot. Awa, parang lagi na, nagsakit niya ang tiil, bisag way samad. Ikaw nagbarang sa mga agaw, no? Ha? Usi barang! Ganong naman kay dahaplas. Uya ako ni haplas, pamarangay di ay. Di, Jod, duda ko nimo. Kada ko kagalagot sa mong agaw, ikaw ginagbarang, ana. Nay, ganun naman siya ingani. Siya dyan nagbarang. Kinsa pa man di ay. Siya ramay na ikasuko sa iyang agaw. Siya ginagbarang. Tugan sa tinuod, yan ang gibarang ng mosquito. Tanan na lang sa'yo, akong mali. Eh nga no, kinsa man di nagbarang, ikaw man yun. Kung nga lang, Urminti, di dyan mulian sa agaw. Samot na di maulian, kundi ka maangkon. Nay, ako pa ni mo nay, pabarangay ni mo na. Gapi po mo pati pagbarang, ako sadaan nyo. Huwag mo kabalo, ana. Sige, kung dili ikaw nagbarang, ana, tabangin mig pagita sa manambalan. May pa, Naman ka kay kaila. timing pod, kina ko igagaw na albularyo. Sige, kung may atong ihulap, asa man nato makita ng imong igagaw nga albularyo. Lain mo sa ospital. Nara sa mua, tara. Tara nay, tara nay. Para mauli ang mosquito. Taysa, ang problema, Unsa man? wala siya dakaron. Wa man ka nag-ingon, oy, naghago-hago ra man tagbaktas-baktas. May gani kay nag-ingon ko daan. Grabe, may tawa na ay, makabad trip man kayo. Kapilami mo salig sa imong aba, pero kadaghan mo nimo ilaron. Tara nay, mapay mangulit ta, may karon tawa na. Kalimur kita nag-ingon. Unsa ang mali nay ay? Naano po ka dire? Puslan man nawa sa agaw, ako na lang. Ikaw na lang, bagunsa. Ako'y tambal ni agaw. Naano po ng imong pasalig? Palpak na po. Dili nay, igaagaw may itong mga balay. Naku natuna na to. Sige, tistingi. Sige, sige. Ang imong natunaan sa imong agaw para maayo po ni imong agaw. Tan, guniti ang tail. Ngano ako ang tail magunitan? Kato na tail. Kinsa
man nagkitambalan tan, di ba sa imong tito? Kang titong tilo ni te. Di mapapumuhay mo, nga kitsang til. Dili mo ka mga tanapod. Nga nung ulo man imong gunitan, ang til may nagsakit. Nay, lisod tag-anon iyang sakit. Dato pa, tagna ra na ng imuha, di din na sure. Papuyo dia be. Sa pagtuon nimo sumba? Unsa ni painding sa sakit ani? Dugaya ba na? Ulat lagun mo. Relax ang drama. Madag relax. Imo man ang ipang piangan. Wa gi pending. Highway pending. Ang unsa? Iyang sakit na dili makita sa system. Unsa system nga crispy fries man na? Kini ang sakit, di ni kailangan binisaya. Kailangan ng doktor. Tanawa. Iyong kog doktor, gayud kog kag ulo. Mao gyud, walay lay makasubal na kita. Ang doktora. Sige, buhat tag doktor. Dalion na to ni. Ay, salamat. Unsa na tan? Tamtak sa mandi ay nay, bantog sige sakit ang til ni tito. Way klaro ni. Guol pa kayo ta. Tamtak sa maday hinungdan. Kamu ba, huwag may klaro. Bago magdesisyon, gitanaw yan na. Huwag may mga klaro. Na, ika na mo ni way klaro. Tan, ipusa ng tamtak kay basig matnunok ta.